Mga individual nga nahisakop sa mga sektor sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental nga giilang pinakaapektado sa walay preno nga pagsaka sa presyo sa lana nakadawat og tag 3,000 pesos nga ayuda gikan sa pundo sa JAS LGU. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Gisugda na adlong Miyerkules sa lokal nga panggamhanan sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Pinaagi sa Municipal Social Welfare and Development Office ang distribusyon sa ilang ayuda sa krisis. Ang JAS ang usa sa mga LGUs sa nasod nga unang naghatag og financial assistance. Ang mga benepisyaryo kadtong mga labing apektado sa giyera sa Middle East ug sa padayong pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo. Nagikan ang pondo sa gialokar nga assistance to individuals in crisis situations o AIC sa LGU. 3 million pesos ang gitaganang pondo alang sa unang round sa pagpanghatag og ayuda. Sa usa ka libo ka mga benepisyaryo, tag 3,000 pesos ang madawat sa matag usa. Una yung mga OFWs natin, we have approximately 400 OFWs na nagpa-profile or nagpa-register. And then second would be the drivers ng mga habal-habal at mga tricycle sa JAS. Pangatlo would be the fisher folks na gumagamit ng makina sa kanilang mga pump boat. Pang-apat naman mga farmers or farmers association na gumagamit ng mga makinarya for farming. Anaan ang matud pa sa 50% ang gisaka sa presyo sa produktong petrolyo sa JAS. Busa ni saka sa bang presyo sa ubang nagunang panaliton. Taas na po ang presyo sa mga bugas nato. So, iniisip natin na kung may mahanap pa tayo na dagdag na budget, hindi lamang itong apat na sektor ang bibigyan natin, kundi the general public kasi lahat naman ay apektado talaga. Nang hinaot ang LGU JAS ng gamiton sa sakto ang nadawat ka ayuda, labi na sa pagpalit og pagkaon, karong ubos kaayo ang ilang kita. Magparayon ang distribusyon sa ayuda sa mga barangay hangtod sa mahatagan ang tanang usa ka libo ka mga benepisyaryo. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.